Hello guys, nalang ko i-share sa inyo ha. Sa mga nangutana di ay ngano nga unsa daw akong gibuhat ngano nga makaya nako. Natingala man gud sila ako mga friends, mga FB friends nako. Nag-ana sila nga dili gid daw nila makaya mag-fasting even 16 hours. Ana man jud pug ko sa una. Ana po ko sa una guys, mga bisan mga 15 to 16 hours dili gyud na kaya sa akong hunahuna lang dili gyud siya kaya kay malipong nako akong dunggan magisiyok-siyok na akong dunggan nya maglabad na akong then wala sa jud ko wala sa jud ko nagdiretso og fasting gyud nga diretso nga ana kadugay 21 hours kay na matiorok jud ta malikoy jud ta ana ang